DXDC Radyoman Report. Nanginaot ang usa ka inahan nga makita na ang iyang anak nga si Justin May Saldua, 21 anyos, nga taga barangay Upper Ulip, Moncayo, Davao de Oro, nga nawala sukad pa atong Agosto 29, 2023. Sa pagighinabi sa DXDC RMN Davao kang Maria Lourdes, inahan ni Justin May, grabing kaguol na ang iyang gibati, ilabi na nga blanco gihapon sila sa nahitabo sa iyang anak. Saysay sa inahan nga igo lamang nga nanrabaho ang iyang anak isip babysitter sa may Turil, Davao City, nga milakaw ni atong Agosto 21. Matod sa inahan nga iha usab nga namatikdan sa ilang katapusang video call sa iyang anak alas 7 sa gabi ini atong Agosto 28 nga nanghubag ang mata ni Justin May ug murag aduna kini problema. Kuamang kong anak sir, pag once nga mo na manawag ka ng jolly siya sir ba, pero patunga time, minghoy good siya sir, mao gani kaingon ko nga, isa may problema, murag lahi man gud to siya. Pag naagyoy something sir ba, walang tamang natingadaan sa iyaha niya, ambot nga nung di po siya mo istorya, niya ang iha lang yung ingon ato sir, magpasundo gud siya. Dugang sa inahan nga alauna sa kaadlaw ni atong Agosto 29 sa dihang gipasakay og taxi si Justin May sa iyang amo kuman kini midumili nga ihatod tungod kay katuod siya sa terminal sa Ecoland. Apan sukad ni adto na missing na kini og wala na nakauli sa Moncayo. Bango si untana ni anak sir, na problema na gud ni ani sir, ay wa mi kasabot ang ginabati sir ba nga isaba mong anak na ba may gipaabot kasimple sa among pamuyo diri sir sa among kinabuhi. Panawagan sa inahan ni Justin May. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.